Proud ko nga indigenous ko o proud ko nga naa sa ko aga subay ang higaunon nga dugo kay kini gikan ni sa akong katigulangan sa akong pero sa una pa lang nanagid kasuot kung nanagahimo kini siya nga attire ginasuot na gini siya sa una. May nga adlaw sa tanan, ako di ay si Mona Lisa Didi Gamon o isa ko ka beadmaker. Before ang internet nga na-introduce sa amoa, dili kabalon sa mag-post, ang pag-connect sa mga asa ang naay mga internet, inana ang mga cellphone. Ang akong natunan adtong training nga gibuhat sa smart katong social media training nakabalo ko nga kanang usaon pag-capture og tarong asa nga angle ang tsada og katupong ChatGPT na introduce sa ako nga kanang sakto og kahibalo nga imo lang siya pangutan-on ini language imong gamiton nga iya kang mahatagan og sakto og perfect gid siya nga paragraph inana nabalan pud nako didto nga kanang kung magsige lang kag post sa social media at least ma-introduce daghan makabalo sa about sa mga gisale namo nga mga beads nga accessories. Before sa training among challenges gyud kay kanang ang makabaligya mi kung naalay mga tigom sa tibuok tribo sa District 1 ug District 2. Dili gyud siya ingon nga dako gyud ang amuhang mostly 2,000. Pero katong nisulod nami sa sa social media, nag-post nami sa gamit na internet. Siguro mga bana-bana na ko niabot na siyang mga 15,000 above. Nabago gyud sa ako ang kinabuhi sa tabang pud sa internet. Ug naila pud mi nakita nang among mga trabaho, among mga beadworks, among tradition, culture namo nakitaan through Facebook. Through internet possible ma-post sa mga social media nga existing mi diri inani among tradition inani among culture kung unsa ka secret ang among ancestral domain.